Nata diri sa tong baol ron. Taas na gyud kayo atong ano, mangga. Lapaw na gyud. Di ko na gyud siya. Oh, katunga na gyud sa atong mangga oh. Anong manggang itanom diri oh, naagad oh. Wala siya ka pobre oh. Taas na gyud siya. Pasok makakuan tani, makabot pa tani. Okay, maro na ka pobre. Ako didunda ko sa kong baol. Uli tagbasay kay no, taon-taon putang wala ka, bidgana na pong sagbot diri oh. Oh, kape oh. Tagas na kayong kape. Ano siya ato gidunda ni atong tanom diri kay no murag na kayo. Oh, sige, para na ka pobre. Pobre oh. Ang lang lipiwan nato ning kuan ka pobre kay no daghang bangkuan. Daghang say ning murag mga lupot. Iwan na to kay matay man siya dili kwaon eh. Oh, nani oh. Balagon. Balagon atong punuan sa mangga. Kinahanglan lipiyuhan na to atong dundahon gud kay di na to dundahon ka pobre. Matay man siya, lipigan ni siya kulupot. Lang atong lipiyuhan ning punuan kay para hips kay ilang kuan ba pag ginhawa. Atong idta ning mga kuan pili na ning pobre kay ini si magunyamang niya. Oh, man siya, limpyo na siya. Amis na. Amis na tumangga ka pobre. Ay, daghan na kayong lilimpyuhan oh. Sa pungot kayo. Oh, mara na ka pobre ha. Thanks for watching. Ka pobre oh. Tagga na kasi ko ano, hapit na mamatay. Tagga ng balagon. Hapit na siya mamatay oh. Ka pobre. Di na to na ikanon eh. Hurot kamatay ko siya. Sayang. Nang ato kung kuhaan ni lipiyuhan ato kung duaw-duawo na pong tanom kay salig da nga dako na pero para Japon di ay padagan ng balagon. Hapit na siya. Hapit na gud siya. Ang dako. Hindi siya oh. Lipiyuhan ko nato ni kapobre kay parang puslan. Oh, puro balagon. Hapit na oh, nangamatay ng tumoy oh. Ang tumoy kapobre oh. Tawos na. Pat na ikatuig. Di balagon oh. Luoy kayo itong tanom. Mga ka pobre ha. Muna tayong tanom atong duawon gyud.